kay klase na po. Kapuyang eskwela niyon. Asa man to si Papa ha kay mangayaw na kong balon. Bulakaw sa kubi. Pa, asa man ka? Unsa man be? Nara ko dre. Ay, naraday si Papa dito at tunsan ako be. Pagay kong balon di kay muskwila na ko. Ah, basig balong dre giskulahan mo. Oh, dera 20. Unsa man lang 20 oy, di man na mapalit. Kadang 100. Abi ni mo mi. Kami sa una, miskwila mi walay balon-balon. Karon hilas kay mo. Mudiman pa mo. Sa una raman to palahi naman karon. Ah, lasa pod. Basin balon ray dako nimo. Nya gagmay kay ka grado. Importante na grado pa. Oh, dera oh. Salamat pa mo Diyos ako. A few moments later. Ay, salamat. Nakauli na, Jud. Kaya sa murag wala na po ko nakakita ni Mimi. Sige, raman ni Gabisen si Mimi, bay. Nag-release biya card karon. Ni Gabisen pa, Jud siya. Pero sa kuha, gipadala ni teacher iyang card. Tanaw doon ako. What? Ma, grado pa ni. Absent not manggugayo. Mula ka sa kubi, kaya tag siya ko niya. Meanwhile, Kapulag, swila oy. Di na po ko musulod bi. Sa playground ba ako magdula. Magpaabot ra ko manguli akong classmate. Unya, muli pug ko. Para murag nagswila. Mindset ba, mindset. Wato sa akong playground bi. Excited na bi ako. Uy, nana ko sa playground. Magdula sa ako bi. Hala, si Mimi manao. What? Bantog rawa na eskwela. Nagdula-dula radi ay. Uy, nanguli na akong classmate. Oras na pod para muli ko. Muli na ko be. Maro jud kayo. Nagpaabot rating uli. Arong ingnon nga ni eskwela. Isumbong ta kasi mong papabi. one eternity later. Pablis ko. Nya, musta ang eskwela mi? Okay ra kayo pa. Puara, please pa unyawa di sulod. Patay karon ni sumbong takabi. Patay, nagunsam ka diri sam. Nagunsag yapon, wa mo ni ka eskwela-eskwela. Dera imong guard oh. Kung sa'yo wala eskwela-eskwela dong. Perminti mo na nag-eskwela, dagkom na ginagbalon. Ambilin mong card be. Kung sabi mong grado me, nga purom na 75. Ang gipangayo sa gobyerno pa 75 beran. Unsaon na nato ng sobra?